Hello, maayong adlaw sa tanang mga ginikanan, mga mama ug mga amahan dinha sa atong mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Happy Sabbath day sa atong tanan. Ug kumusta naman ang ato ang semana? Kumusta naman ang inyuhang pagkamama sa atong mga anak, no? Sa ato ang mga pinalanggang mga anak. Kumusta naman ang ato ang mga pagtrabaho, ang pag-atiman, o kumusta naman pagyud ang atong mga kaugalingon. So kumusta man ang inyuhang pakigrelasyon diha sa atong Ginoo niining mga niaging adlaw. So muna nga atong mga niaging Domingo, gipahimangnuan gayud kita sa Ginoo pinaagi sa balaang espiritu nga magkinabuhi gyud ta nga ang ato ang mga kinaiya mabag-o gayud ang pruta sa balang espiritu manlihok gayud sa atong mga kinabuhi. Right? So muna nga para sa atong review karong adlaw, no, atong hinumduman nga ang unang prutas nga ato ang gihisgutan, no, ang fruit sa Holy Spirit mao ang gugma, ang kalipay ug ang kalinaw. So kumusta man ang inyo ang gugma dinha sa inyong mga kasing-kasing? Kumusta man ang kalipay? Nagpabilin pa ba gihapon? Ang kalinaw anaa pa ba gihapon sa atong mga huna-huna o sa atong mga kasing-kasing kani nga gugma, kalipay ug kalinaw nga gikan gayud sa atong buhi nga Dios nga nagpanlihok gayud sa atong mga kinabuhi pinaagi sa balang espiritu, labi na kita nga mga magtutuo ni Hesukristo nga anaa na gyud nato ang balang espiritu ug gani pa gyud ba ang presensya sa balang espiritu nagpabilin ba gyud ug mas nidagayday ba gayud ang prutas sa balang espiritu sa ato ang kinabuhi. Okay, so karong adlaw, karon ato na sang pagahisgutan ang sunod nga pruta sa balang espiritu sa atong kinabuhi. So gusto gayud sa Ginoo no nga bisan di ay tuod nining pandemic, bisan sa daghan natong mga giagian, gusto gyud sa Ginoo nga mahisama gayud kita sa iyaha, no, sa iyahang kinaiya ug magpanlihok gayud ni sa ato ang mga kinabuhi. Mo nang ato gayong tugutan ang balang espiritu nga manlihok sa atong mga kinabuhi, mga igsuon, ayon dili nato tugutan nga atong mga unod mao gayud ang magpanlihok. So karon atong pagahisgutan ang sunod na prutas mao ang long suffering or gitawag nato ni patience, no, pasensya, long suffering. So mo na nga atong kung atong balikan no ang ato ang teksto sa fruit of the spirit, no, ako sa i-summarize tanan: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So muna karon atong paghisgutan ang long suffering or patience. Okay, so magaampo kita mga kaigsuonan para gyud kini nga pulong sa Ginoo. Ato yung aplikar nga dili lang tataman gayud sa pagdungog. Kay Ginoong Hesus, salamat kay nining adlaw nga karon makapaminaw na pud kami sa imo ang pulong ugad. Tabangi kami sa among mga kasing-kasing ikaw ginakakita Ginoo unsay kondisyon, kung nagpanlihok pa ba gihapon ang gugma, ang kalinaw, ang kalipay, ug karon na pud Lord nga gusto nimong kaming namong makatunan ang imong pulong labi na sa pasensya o God, kining long suffering o God, nga amo gining maaplikar sa among mga kinabuhi isip ng mga inahan ug amahan, Lord, labi na sa karon henerasyon ug labi na sa karon nga panahon Ginoo, tabangi kami Lord. Holy Spirit, tudloi gayud kami, tabangi kami nga amo gayud kaning masinati ug amo sad kaning maaplikar og God nga among kasing-kasing mahimo gayong putli Ginoo ug mapuno gayud Lord sa kalipay, kalinaw ug gugma ug pasensya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. So karon ang kani diing pasensya no, grabe kay ni siya kaimportante nga prutas or kinaiya nga ato yung makatunan kani nga klase nga pasensya nga gikan gayud sa Ginoo. Ang kaning pasensya no, kaning long suffering nga mula hutay gayud ka no sa mga imuhang mga nasinati karon ug adunay gid kay kalma no, kalma ka nga mo atubang sa mga problema o sa mga tao nga nakapasakit nato nga anaa gyud gihapon ang ato ang pagkakalma nga dili gyud ta mubalos. Okay, hindi ta mubaw sa unsa man ang ilang mga gipanghimo sa ato bisan sakit na gyud intahon. So mo na nga ang pasensya dili na siya
sayon nga mo kalit lang dahil nga mangayo ta Lord tuluy ko ta nga maging mapasensyoso ko, dili na siya ingon Dios nga naa dayon ka ana, kailangan pa gyud ta moagi no og mga sitwasyon para gyud ang kana day nga kinaiya nga bunga sa espiritu magpanlihok siya og ma-cultivate no mahinay-hinay siya og practice sa imo ang kinabuhi. So mo ni nga ang kani nga prutas sa ato ang kinabuhi kailangan gyud gahom nga gikan gayud sa balaang espiritu sa diha kita mo surrender gyud completely no full surrender gyud diha sa balaang espiritu. Labi na sa mga ginikanan di ba sa amahan o sa inhan dili gyud sayon no between sa mag-asawa, between sa bana ug asawa, so kailangan sad maging pasensya ta sa matag usa kay naa pud tay atong mga kinaiya nga dili mao or mga habits or mga lifestyles nga di ta ganahan nga naa na sa ato ang bana or mismo ang bana dili pud ganahan nga naa ta ana. So dili man ingon tay nga mabag-o ta no, so kailangan gyud tag pasensya sa matag usa og bisan sa atong pag-atiman sa atong mga anak gusto ta na maing-ani sila mga mamaayo pero di man gyud nato kontrol. So manang kailangan gyud ta ani sama sa kinaiya ni Hesus nga mulahutay gayud na naagi aduna joy pagtiyaga no aduna gyud pasensya gayud diha sa ato ang mga kaugalingon. So muna mga kaigsuonan ato gayud ning kat-unan ug gusto sa Ginoo nga maaplikar gayud ni sa atong mga kinabuhi. So karon unsa may pasabot ni ining patience or long suffering? Kung ato din na no sa Greek word na duha ni siya no kay long suffering no pareha ra nag-meaning ang patience and og long suffering. So man ang long mo na taas, temper mo na siya ang imuhang kanang temper ba imuhang emotion or imo ang mood no. So kung imo din nang i-tandem silang duha long temper di ba usay sa English maingon ka kung dali ra ka masapot ingnon din ka nga short temper kay ka, so pasabot nga mubura imuhang pasensya. Pero kaning long suffering pasabot long temper dugay kaayo ka masuko dayon kanang pasensyoso kay ka dili dayon ka ingon dito nga mo react sa mga sitwasyon no nga makalagot lagi nga sitwasyon pero manang i-control gyud nimo no naa jud kay kalma nga kinaiya nga moatubang gayud no moatubang gayud sa mga sitwasyon nga usahay dili nato masabtan, usahay nga sakit na gyud tay mga sakit nga kailangan ang agian no. It could be unsa ba na ang sitwasyon no kanang ato ang mga sa pagpadako sa ato ang mga anak dili sayo no mugtuman gyud sila sa ilahang mga gusto or even sa mga nanay nga nag-atiman sa mga apo dili gayud sayon in town. So kailangan gyud nato ang patience gigikan gayud sa balaang espiritu. Ug mo kanino nga ang pasensya gyud man ni ang kalma gayud no nga kalma nga pagsagubang nimo no sa mga sakit ug andam gyud ka nga muhuwat gayud no sa mga maghuwat gyud ta no nga labi na sa karon nga sitwasyon nga aning pandemic kailangan patient ta sa tubag sa Ginoo. Padayon gyapon tag ampo mga kaigsuonan dili gyud nato ni undangan pag-ampo. Ayo gyud in taon nga atong undangan kailangan magpadayon ang atong pag-ampo niini og dili pa manggali itubag dayon sa Ginoo magpasensya gyud ta. Pasensya gyud huwat lang gyud ta no bisan tuod na ata sa mga kalisod ani mga unsa ba ni mga atong pangbuhaton magmas unsay kapoy na kay sigig mas ma-allergy na gali ko sa mask unya adto ka sa tindahan magpalit or sa mall kailangan yun na face mask na facial usay makasapot siya ba pero mo nang gusto sa Ginoo nga kat-unan gyapon nato nga magpasensya ug maghuwat gayud sa unsa angay pabuhaton sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. So mo na ang pasensya no, perseverance gyud na siya kanang tiyaga gyud ka nga mubuhat bisan gikapoy na ka no, bisan kapoy na kaayo ang pag-atiman sa mga anak, sa ato ang pag-lead sa atong pamilya, pagtrabaho no, labi na sa mga amahan, bisan kapoy na kaayo ka pero aduna jud kay long suffering, tiyaga manang andam gyud ta nga maghuwat, andam ta nga kanang magtiyaga, andam gyud ta nga magpasensya. Mo na siya patience or long suffering mga kaigsuonan mao gyud na siya ang meaning no sa long suffering or patience. So mo na mga kaigsuonan
ato nang mabasahan sa pulong sa Ginoo no, sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 14. Okay? Diya mabasahan nato nga wait on the Lord, paghulat sa Ginoo. Nausay natay mga pag-ampo gusto din ta itubag sa Ginoo, natay mga gusto maabot sa atong kinabuhi or natay gusto mahitabo sa atong pamilya nga gusto nato ba nga naagi kadaugan sa atong pamilya nya wa pa man gyud dayon nga gitubag sa Ginoo, kailangan pa gyud ta moagi pa gyud og mga kasakit no, mo nang ingon ang Ginoo sa iyang pulong sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 14, paghulat sa Ginoo, pagmalig-on og padasiga ang imong kasing-kasing. Oo, paghulat sa Ginoo. Usahay aduna tay mga plano no, labi na sa pagpangwarta. Unya lagi mag-ampo ta pero dili ta maghuwat unsa giday ang kabubuton sa Ginoo, unsa ang iyang gustong ipabuhat sa atoa. Moampo ta mangayo tag ko ang giya sa Ginoo pero ato ra gihapon mga kaugalingong mga desisyon ang masunod. Sumana nga paghuwat no, pagpasensya, paghuwat gayud diha sa Ginoo sa iyahang ang mga laka nga gusto niyang ipabuhat diha ka nimo. Sumana ato na ko story ba about aning patience food no nga kabalo ko na ang uban nakadungog na mo ni Abraham di ba og ni Sarah. So kani di si Abraham ug si Sarah sa ubang wala pa nakadungog sa ilang story. Tigulang na kayo nga si Abraham gitawag sa Ginoo nga biyaan niya ang iyahang nasod ug mobalhin sa laing nasod ug didto siya panalanginan gayud sa Ginoo. Ug sa ana nga panahon sa pagtawag sa Ginoo sa iyaha, pagsugo sa iyaha og nagpromise ang Ginoo nga tagaan gyud siya og anak no, tagaan gyud siya og anak ug maging father gyud siya sa daghang mga kanasuran. So ana nga panahon ang iyang edad kay 75 years old. So man iyang gikuptan gyud ang promises sa Ginoo. Ang kabalo mo igsuon ang promise sa Ginoo sa iyang anak nga si Isaac nga ihatag lagi niya no bisan tuod tiguwang na kaayo sila. Kabalo mo pila ka kakatuigan ang paghuwat ni Abraham ug ni Sarah nga para gyud madawat ang gi-promise no, ang gisaad sa Ginoo sa ilaha. Kabalo mo pila no, 75 years old siya gitawag sa Ginoo, gipramisan 25 years grabe nilang hinulatay sa anak no nga mabuntis si Sarah. Grabe nilang huwat sa promise sa Ginoo, ang saad sa Ginoo nga matuman gayud. So for 25 years daghan sila giagian no, daghan sila mga kasinatian nga kalisod or syempre mga challenges po sa ilang pagkinabuhi no, daghan kay sila giagian anang 25 years daghan na kay mga panghitabo. So man after 25 years gihatag na gyud no, gihatag na gyud sa Ginoo ang saad niya kang Abraham ug ni Sarah. Mo nang pagbuntis ni Sarah 90 years old na intawon si Sarah, si Abraham 100 years old. Pero ang Ginoo matinud-anon og mo-fulfill gyud siya sa iyahang mga saad. Mo nang kita maghuwat gyud kita sa Ginoo, huwata sa iyahang mga giya, huwata sa iyahang kabubuton ug dili kita angay magbuot-buot sa ato ang mga kaugalingong mga desisyon. Okay, so muna nga wait patiently for him no, nag-ingon diri sa Salmo kapitulo 37 verse 7, paghilom diha sa Ginoo no, nga nang be silent sa Ginoo ug paghulat nga mapailubon kaniya. Ayaw kaguol tungod kaniya nga nagmauswagon sa iyang dalan. Tungod sa tao nga naghimo og dautan nga mga laraw. Usahay naay mga tao nga makapasakit kayud kanato no, naay mga tao nga na sila mabuhat nga masakitan gyud ta og kanang wala ta mag-expect ba nga ila gyud nang mabuhat sa atoa. Pero ang tuingon sa Ginoo no nga paghilom diha sa Ginoo, paghuwat, pailubon no, hilak sa Ginoo nga Ginoo dili ko mobalos aning tawhana, nga dili ko magdumot nining tawhana, nga dili ko magpabilin sa pagkasuko nining tawhana, nga dili ni nako ilibak no ang iyahang pagkadautan. Mo na nga ang gusto sa Ginoo, ang Ginoo nay nahibalo ug ang Ginoo nay bahala no sa mga tao ug sa mga panghitabo nga nakasakit kayo diha kanimo.
Okay, so mo na nga, wait only upon God. Nag-ingon sad ang Ginoo sa Salmo chapter 62 verse 5, no? Kapitulo 62, versikulo 5. Palihog kog abli gyud sa inyong mga Biblia nga anaay mga Biblia dinha, ablihi gyud na ninyo. Okay, ang sigingon sa Ginoo dinha, kay sa Dios lamang maghulat sa hilom ang akong kalag. Kay gikan kaniya ang akong paglaom. Okay? Usahay ang atong paglaom ato mang ibutang sa tao. Usahay ibutang nato atong paglaom sa atong mga gobyerno, no? Sa atong gobyerno. Usahay ang atong paglaom ibutang nato sa mga material na mga butang. Dili di ay dapat di ay sa Ginoo gyud nato na ibutang ang atong paglaom. Ang atong paglaom mao si Hesukristo lamang ug wala na gyoy lain pa. So mo na sa karon nga panghitabo, magpadayon ta sa pagkamapailubon, no? Pagtitiis, pagkamailubon, pag-agwanta, pagpasensya nga ang Ginoo aduna ra gyoy buhaton. Naa pa siya gusto ipakat-on ka nato mga amahan ug inahan. No, bisan sa atong mga anak, ang gusto nato mabag-o sila, padayon og ampo, ayaw gayud pag-give up. Padayog ampo, padayon. Huwat lang sa pamaagi sa Ginoo, dili sa atong mga pamaagi. O unsa pa man ang mga desisyon na atong mga gipangbuhat, no, nga atong mga gusto, paghuwat gayud sa kabubut-on diha sa Ginoo, mga kaigsuonan. Importante kaayo nga naa gyud ang atong paghulat sa atong buhi nga Dios. Okay? So muna nga ang Ginoo no, gusto gid siya nga kita maghuwat gayud, no? Labi na sa iyang pulong no dinhi paghuwat gayud sa balang espiritu, sa lihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31, nagaingon diri, apan kadtong naghulat sa Ginoo, magbag-o sa ilang kusog, sila manglupad pinaagi sa mga pakasama sa mga agila, sila managan og dili kapuyan, sila manglakaw og dili mga luya. Kanindot pa kaayo ni ining pulong sa Ginoo di ay mga inahan ug amahan no, mga ginikanan nga usahay mawagtangan na gyud tag kusog, labi na kung magkaedad na, mawagtangan na tag kusog no, usahay kapuyan na ta, usahay mo give up na lang ta sa atong kinabuhi, sa atong kalisod. Pero nag-ingon ang Ginoo, paghuwat diha kanako sa labi na sa balang espiritu. Pasabot ani nga have time no, tagai gayud og oras ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pakigistorya kaniya, paminaw unsay dikta sa balang espiritu kanimo, pangayua ang supernatural nga kusog nga gikan sa Ginoo, nga tagaan pa jud kag kusog no sa imuhang pakiglimbasog sa imong kinabuhi diri sa kalibutan, no sa imuhang pag-atiman sa mga anak, no diha sa pag-manage sa balay, pag-budgeting, unsa pa na mga ginabuhat sa mga ginikanan no, sa pagtrabaho, pagdisiplina sa mga anak, dili gid kana lalim. Ug syempre ayud intawon pasagdi ang imong kaugalingon, ang imong panglawas kaigsuonan, at manapod intawon kana. Manang importante kaayo nga mangayo gid kita kusog gikan sa Ginoo para kita mulahutay kay ko ang kaning prutas gyud sa pagpasensya no, long suffering mo padayon gyud ta sa pagserbisyo sa Ginoo, nga dili gyud ta mo atras no sa atong pagsunod sa ato ang buhi nga Dios. Amen. Okay? So muna ang mga kaigsuonan kay ang Ginoo maayo siya sa katudyong muhulat kaniya, katudyong mutuman kaniya, ang katudyong maghuwat gid sa kabubuton para sa imuhang kinabuhi, sa imong mga desisyon. Muna nag-ingon diri sa Lamentations no nga sa kapitulo 3 bersikulo 25, ang Ginoo maayo ngadto sa naghulat kaniya, ngadto sa kalag nga nangita kaniya. Ang Ginoo ma-attract siya sa mga kalag, sa mga tao nga mapailubon
diha sa Ginoo, nga muhambol gyud sa Ginoo, sa dihang kita makigistorya sa Ginoo, no, naatay mga isugid sa Ginoo, naatay isurrender nga mga desisyon or unsa pa nang naa sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga wala dili gyud maayo, sa dihang ato gyuday nang i-surrender sa Ginoo, no, ang ato ang mga binuhatan nga dili maayo, ang Ginoo ma-attract siya, ug syempre no, ang iyagyong panalangin maayo gid siya sa iyang mga anak, dili gid siya mukupas sa iyang mga saad sama sa iyang pagtuman sa iyang saad ni Abraham. Pero mo na gusto sa Ginoo say i-test sa gyud ta, no, manang kailangan mo lahutay gyud ta, magtiyaga gyud ta mga kaigsuonan, hinumdumi ang ato yung final nga reward, mo na ang kinabuhi nga walay katapusan, kuyog no, atong final nga reward kay kana yung kuyog gyud nato ang gingharian nato sa kuyog gyud nato sa Ginoong Hesus diha sa iyahang gingharian, nga wala na gyud ang mga pag-antos, wala na ang mga paghilak, maghilak lang siguro tungod sa kalipay, no, wala na gyud ang mga kasakit nga atong matagamtaman sa dihang makauban na gyud nato ang atong Ginoo. Mo na agwanta igsuon, padayon, ayaw gyud intawon og atras sa imong pag-ilas sa Ginoo, padayon pangayo pa gyud unsa pay angay nimong kanang i-surrender sa Ginoo, kanang angay nimong pangayuon nga makatabang gayud kanimo nga mulahutay sa imong pagserbisyo ug pag-ila pa gyud diha sa tong buhing Dios nga si Hesus. Mga kaigsuonan mo gyud na ang kasing-kasing nga gipangita diha sa Ginoo, kasing-kasing nga mapailubon, nga kasing-kasing nga andam gayud maghuwat, no, andam maminaw ug mga atong kinaiya nga dili gyud mobalos sa mga tao nga nakapasakit kanato. Kay mo nang nag-ingon gayud sa diri no nga ang Ginoo kita, kabalo kita nga si Jesus Christ hapit na gyud siya mobalik. Pero aduna ba gyud ang atong pagpasensya? Usay makaingon ta kadugay pa gyud kay nimo Lord. Oy, Lord, pwede mo balik na ka Ginoo para mawagtang na niya ang ako ang mga kasakit ug kuyog na gyud ko nimo, or Lord, pwede kwaon na lang sad nimo ako ang kinabuhi. Usay no kaningana ba? Makaingon na ka sa Ginoo kay kapoy na gyud ka sa imong kinabuhi. Lord, gusto na gyud ko kuyog nimo. Okay? Pero dili pa sad imong panahon kay naapay misyon na imong buhaton nga gi-assign sa Ginoo sa imo nga wala pa gyud nimo ma-fulfill. Gusto niya nga daghang pa yung mga kalag ang makadungog sa iyang pulong, makasinati sa iyahang presensya ug maluwas gyud sila no, pinaagi ni Kristo nga kita ang himuong instrumento sa Ginoo gayud sa pagsangyaw sa iyang pulong bisan tuod bisag tuog idaran na ta, gusto sa wala na pili ang Ginoo sa iyang pagpili no, sa mga nga kita para sa iyang buluhaton, basta imong kasing-kasing andam lang gyud magpagamit sa Ginoo, gamiton gayud kita diha sa Ginoo. Munang kailangan gyud ta ani nga kinaiya nga prutas gikan sa balang espiritu ang pagtiyaga gyud no, ang pag-agwanta, ang kalma pud nga kinaiya nga dili dayon ta ditso mo give up no, magpailog maghuwat ta diha sa ato ang Dios, maghuwat ta diha ni Jesus sa iyang pagbalik, samtang wa pa siya mobalik andamo nato ang dalan para sa atong Ginoo, ato yung isangyo ang iyang pulong para ang mga tao maging andam sa pagbalik sa ato ang Dios nga si Ginoong Hesus. Manang dili gid gusto sa Ginoo nga kita malaglag, manang mga kaigsuonan, huwat no, pailog tiyaga gyud, niingon gyud diri ang Ginoo no nga kay sila diri sa unang Tesalonika kapitulo 1 bersikulo 10, kay sila gayud ang nagbalita kaninyo mahitungod kanamo kung giunsa niyo kami pag-abi-abi o giunsa ninyo pagdangob sa Dios gikan sa mga Dios aron sa pag-alagad sa buhi ug matuod nga Dios ug sa paabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay, si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kapungot nga umaabot. So aduna gyud judgment nga umaabot mga kaigsuonan ug luoy gayud kaayo ang mga katawhan. Ug kung ikaw maminaw aning pulong karon sa Ginoo, no, paghinulsol na gyud sa imong mga sala, mo na nga pangayog pasaylo kay si Jesus, no, si Jesus iya na kanang gipaka
nakamatyan ang atong mga sala, nagpalansang siya sa krus para sa atong mga sala, para aduna gyud tay kaluwasan, aduna gyud tay kinabuhing walay katapusan, mga kaigsuonan, ug nabanhaw gayud siya para iya yung ipakita kanato nga siya gayud ang kinabuhi ug wala nay lain pa. Manang isurrender na gayud ang imong kinabuhi sa Ginoo, kay aduna gyud kapungot nga umaabot niining kalibutana, niining atong kinabuhi, no, naagyo ni siya padulngan ang tanan, no, nga ato yung i-surrender, ihalad sa ginatong kinabuhi, dili na natong i-delay pa, kay hapit na gyud moabot ang atong Ginoo. Okay, mga kaigsuonan nga kitang tanan, no, kuyog gyud intawon diha sa Ginoo nga walay mabilin kanato. Sus, kasakit ba lang gyud kayo kung naagi mabilin kanato, nga naagi maalaot dito sa kapungot sa Ginoo. Mga kaigsuonan, maghinusol na gyud kita sa atong mga sala. I-stop na gyud ang atong pagpakasala, mga kaigsuonan diha ni Jesus. Kay mo nang kitang mga Kristohanon, kailangan gyud ta mudaga, no, sa kanang murag lumba ba nga, sige lang padayon, bahalag kuan, bahalag dili ikaw naguna, o bahalag unsa pa nakalisod ang lumba, padayon na gyapon hantod imo jud nang matuman o imong mahuman ang imuhang misyon, ang imuhang purpose. Like karon, siguro atong mga anak high school pa, college pa, agoy Lord, kano sa pamani mahuman og eskwela ko mga anak, tabangi intawon ako, ayo intaw give up para sa imong mga anak, padayon jud intawon pagampo, padayon gyapon panarbaho mga amahan, no, para sa ato ang mga anak, no, pag-provide sa ilang mga panginahanglanon, pangayua lang jud ang kusog nga gikan sa Ginoo nga makalahutay gayud kita sa atong paglakaw diri, pag-atiman sa ato ang pamilya, ug labi na sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Hinumdumiha nga dapat ang Ginoo gyud ang mulabaw, dili ang atong pamilya. Pero dili sad nato angay pasagdan ang atong pamilya. Kailangan gyud nga balance, no, ang ato ang paghandol. Nga kailangan gyud ang Ginoo gyud ang pinakasentro sa atong mga pagabuhaton. So mo nang nagaingon nini sa pulong sa Ginoo, no, sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 1. No, nga magtutok kang Hesus, no, focus ang nagpasiugda ug ang muhingpit sa atong pagtuo. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang cross sa walay pagsapayan sa kaulaw niini ug karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. So ang Ginoo gikalipay gyud niya nga pagbuhat gid sa pag-antos, na aduna gid ang iyang pag-antos, aduna gid iyang pagpasensya kanatong mga tao, ug iyahag yung gitiyaga, no, iyahag yung gitiis ang mga kasakit na iyang giagian para lang gyud mahuman ang iyang mission para diri sa ato ang mga katawhan, no, iyang mission diri sa kalibutan nga maluwas kita sa atong mga sala. Iyang giagwanta kayud ang mga paglutos, no, ang pagpalansang dili gayud na lalim, hasta gyud anang sakita gyud siguro gyud. Usay matunok lang ta, makaagay-agay, makahilak-hilak na manggali ta. Munang mga kaigsuonan, walay rason nga dili ta magpadayon, walay rason na magpailog ta bisan tuod bisan tuod ang Ginoo, no, si Jesus giluiban na siya, o gibiduangan pa gid siya sa mga sundalo, pero pailob lang gihapon siya. Ginoo ba yon ta siya? Pila ra gyud pagkuan niya, no, pagbalos mo nang mga kaigsuonan, dili lang gid kita mo balos o magpadayon kita sa pagpasaylo bisan man sa ato ang mga naagian nga dili maayo sa atong kinabuhi. Okay, sa mga kaigsuonan, muna nga magpadayon kita. Sama sa story ni Job, kani si Job, maayo kay ni siya nga alagad sa Ginoo. Gikuhaan siya sa Ginoo sa iyang pamilya, namatay ang iyang mga anak, ang iyang mga kabtangan nasunog, nawagtang nasad. No, unya gialaw sa Ginoo ang sakit sa iyang kinabuhi. Nana siya sa street, no, nana siya sa daplin sa dalan, nagpuyo tungod sa iyang sakit ug kapobriho na gyud niya. Gipaubos gyud siya sa Ginoo. Bisan tuod nag-alagad siya sa Ginoo. Nya iyang asawa buhi, pero sige og
kuan sa iyahan no nga ayan na undang na diha sa Ginoo, undang na sa Ginoo ay nagpadayon ana sa Ginoo nga nagpadayon pa mi ka ana. Tanawon sino yang gibuhat namatay pa tong anak, nawala pa tong balay, ato ang mga negosyo, ato ang mga mananap nawala tanan nya mutuo pa gyapon ka anang Ginoo kanang Ginoo nga atong gituhuan dili na ta ana. Tungluhan na natong kanang Ginoo og kuan na kabatay na. No kay grabe kay ang asawa. Nagkuan yun, nag-discourage yun niya. Pero si Job, ang siyang gibuhat, nagpadayon gyapon siya diha sa pag-istorya sa Ginoo bisan sa iyang mga nasinatian. Pero tungod sa iyahang pag-agwanta, no, long suffering, pasensyoso kaayo sa iyahang mga naagian. Mauna nga gibalik sa Ginoo ang mga panalangin, no? Grabe gipilo-pilo sa Ginoo ang iyang mga kabtangan, gitagaan siya no bag-ong mga anak no nagkuan na pud si Job. Okay, nabalik gyud sa iyaha ang nawala sa iya. So mga kaigsuonan, kung na may mga kasinatian ninyo nga medyo nahubuan mo, no kanang nawagtangan mo ba? Nawagtangan trabaho, nawagtangan og unsa pa nang mga kasakit nga nahitabo. Naay mga panahon ni alaw sa Ginoo. Siguro na panahon tungod kay naatay pagkulang sa Ginoo, natay i-surrender angay sa Ginoo, natay ihinusol sa tuang pagkagahig ulo nga di gyapon ta mosunod, no? Ialaw sa Ginoo para mahigmata ta. Napi usay kung wala jud kay gibuhat sa Ginoo no, naging matinud-anon jud kasama ni Job. Mao na siya nga trials na. Gisukod jud sa Ginoo ang imuhang faith diha kaniya. Padayon igsoon, padayon aduna manggali kay sayo, pag hinusol na gyud ug ayon na gyud kana utruha ka igsuonan. Okay, so mana nga mga kaigsuonan, importante gyud kaayo ang pagpasensya nga kinaiya, ang mapailubon nga moagwanta gayud no ug kalma gayud diya sa pag-atubang sa mga problema sa atong kinabuhi. Ug ang Ginoo kay ang Ginoo pasensyoso siya no, pasensyoso. Nag-ingon din sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga gihuna-huna sa uban. Apan siya mapailubon hinuon kaninyo. Dili buot nga adunay mahanaw kun dili nga ang tanan makakab-ot unta sa paghinulsol. Ang Ginoo mapailubon ug nagpasensya nga maghuwat nga kita mo surrender ug mag-usab na gyud sa ato ang mga kinabuhi ug willing ta nga mausab. Ang Ginoo nagsigig paabot nga kanos pa man na nimo biyaan ang imong bisyo no, pero ay lang you give up padayon, ayog stop ug join no, paminaw sa pulong sa Ginoo, tabangan lagi ka sa Ginoo nga matangtang gyud na ang angay matangtang sa imong kinabuhi nga wala gyud makapahimuot sa Ginoo. Ang Ginoo pasensyoso mo nang kita pod mga kagiigsuonan sa matag usa nato, magpasensya pud ta no kung natay mga kaigsuonan nga dugay gyud kaayo mo tubo sa ilahang pagtuo, dugay pud mo obey, dugay pud mo surrender, magpasensya gihapon ta padayon gyapon tag ampo sa matag usa no. Kung aduna tay sa tong pamilya nga Lord, dugay naman gyud nako ni yampo ni akong igsuon mao ra man gihapon. Lord, padayon igsuon pagpasensya gayud kay ang Ginoo manggani nagpasensya kanato para kita yung tanan makakapot sa paghinulsol na maghinulsol na gyud kita no. Manang ang Ginoo grabe kay siya no, siya pay naghuwat nato nga willing ta magpabag-o. Sa diyang andam jud ta bag-uhon ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Pasensya lang po sa imong kaugalingon. Ayaw na give up. Gusto na lagi kong mundang pero kuy na-tempt na sad ko. Ayaw give up pero mula gina nga sa tabang sa balang espiritu tabangan ka nga mabag-o gyud ang imo ang kaugalingon. Ayaw lagi give up kaigsuonan. Ayaw give up no. Padayon gayud diha sa Ginoo. Muna mga kaigsuonan, ang kaning paging pasensyoso no, mapailubon nga kinaiya long suffering, kani mga oportunidad na di ay ni nga kita makabig nato ang ato ang mga kasilinganan, atong mismo atong pamilya no, nga
mabalik gid sila diya sa Ginoo. Matud pa diri no mga examples, mga practical nga examples, ang pasensyoso nga bana kung nakay asawa nga hastang labad, no, kung makita niya nga adno agyud nimo ang kinaiya sa Ginoo, imo gyud kana siyang makabig para sa Ginoo. Ug mga pasensyoso pud na mga asawa, kung ikaw sige ra gihapon ta og no, labi na kita mga asawa, mga nagger kaayo ba sige yaw-yaw hala, yaw-yaw diri, yaw-yaw dito. Okay, murag naanda na gyud nato ang magsigiyaw-yaw. So muna kung natay mga bana nga dili pa ingon nga mo surrender sa Ginoo, ma-discourage na lang kay tungod ra pud sa ato ang mga kinaiya nga wala gid intaw nagpamuhat ang balaang espiritu no ang bunga sa pagiging papailubon. Mo na usay ako sa ding ana sa panghay lagi tag pasaylo sa Ginoo niya. Mo na nga para gyud ato yung makabig ang ato ang mga pamilya no labi na sa ato ang uban pa no nga mga tao nga atong mga hinigugma ug mga mapasensyoso na mga employer no kung ikaw manggali no naay nanarbaho nimo makita niya imong kinaiya sa pagka mapailubon gayud o pasensyoso imo ginang makabig diha sa Ginoo pinaagi pud ani nga kinaiya no mga pasensyoso nga tao mo kuan gyud kanang mahimo kang light ba sa uban pa nga lahi ra gyud ka no lahi ra gyud ka makita nila nga lahi ra gyud ang magtotoo ang tinuod gayud nga disipulo ni Hesus no nga magtotoo tinuod gayud nga Kristiyano dili lang sa ngalan kundi sa buhat pud kay ang mga kaning mga tao nga wala pa gyud magseryoso sa Ginoo magtan-aw man gud na sila sa ato ang mga kinabuhi. So manausahay ang ilang bantayan ang mga bati. Pero mo na magpatabang lang ta sa balang espiritu ang kani atong pagkapasensyoso kanunay gyud no manlihok ug mas mo kuan pa gyud siya ba mas strengthen pa gyud kani nga kinaiya. Sila gayud no makaingon gyud sila nga maayo gayud ang mga maging reflection gyud ta diha sa ni Ginoong Hesus ug dili sad nato mapakauwawan ang atong Dios. Okay? So man mga kaigsuonan makita no nila nga ang Holy Spirit maglihok gyud di ay sa ato ang mga kinabuhi. Muna ikaw pud pwede gyud ka maging magpasensya gyud o maging pasensyoso pa gyud, mapailubon pa gyud, tiyaga pa gyud nga Kristiyano nga anak sa Ginoo. Ang Holy Spirit yun motabang kanimo, motabang kanako, motabang kanatong tanan nga maging kalma gayud no mo na ato sang degree sa atong patience no ang kalawom pud sa ato ang pagkagiging pasensyoso nagdepende pud na sa ato ang unsa pud ay kalawom ang atong pag-surrender diha sa Ginoo. Kung kuan pud ay kung gamay rang imong pag-surrender sa Ginoo sa imong kinabuhi mo na imong pasensya pud dili na pud grabe kaayo ka lawom. So sadyang magkalawom di ay ang ato ang pag-surrender sa Ginoo, mas magpanlihok pa gyud ay kani nga prutas sa ato ang kinabuhi. Mas mo kuan pa gyud siya ba no, mo taas pa gyud ang ato ang pasensya. So manang kaigsuonan kung ato ang kanang ato ang maobserbahan no ang prutas sa balang espiritu una gyud ang gugma, ang kalipay, no ang kalinaw din ang pasensya ug kani sila nga prutas no kanang they are strengthened by one another. So naga-support gyud ni sila sa matag usa dili pwede nga love lang gyud ka po dili pwede nga puro lang gyud ka kalipay pero wala kay pasensya. Posible ba na sa bano so mo nang puro lang ka pasensya pero dili ka malipayon no magsigkag mukot ug wala kay kalinaw. Pwede ba na siya? So, dili no, kailangan kani sila naa gyud manlihok. Pero ang tanan gikan gyud ni siya sa love. Kung naa gyud tinuoray nga gugma nga gikan sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing, manlihok gyud ni ang kalinaw, no, ang kalipay, ang pagiging pasensyoso, ang pagkamailubon gayud ug moagwanta gayud sa ato ang mga sitwasyon. So mga ginikanan, mana no gidasi gyud nato ang matag usa ka nato nga magpadayon ta diha sa Ginoo. God bless everyone, mag-ampo kita. No, nga kani nga prutas manlihok sa atong kinabuhi labi na karon. Ato yung i-apply sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Ginoo, salamat sa imong pulong karon Lord. Lord God,
Tabangi kami, Holy Spirit, na magpanihog kini sa among mga kinabuhi. Tangtanga, Lord, angay tangtangon, nga nasa mong sulod nga dili maayo ug God. Tabangi kami, Lord, nga amo gyuding masulob ug kani magpanihog kayud bala ang espiritu sa among kinabuhi. Ang kani imong prutas sa pagkamapailubon, imong prutas Ginoo sa pagkapasensyoso, nga kani kayo ang kinaiya, Lord, nga dili kayud intawon mo balos ug andam kayud gihapon na nga magpailob bisan tuod sila na ang sayop, dili kami, dili ako o God. Tabangi kami, Lord. Tabangi ako, Ginoo. Tabangi ang imuhang mga katawhan, Ginoong Hesus. Nga sa karon nga pandemic, Lord, ang bunga sa balang espiritu manlihok sa amo ang mga kinabuhi. Ang kinimong pulong karon dili makawang, Ginoo. Salamat, Ginoong Hesus. Salamat kaayo, Lord. Salamat kanimo. In Jesus' name. Amen. Okay, God bless everyone. And be patient, no? Pagpasensya kanunay.